Salamat sa tag-iya sa kalo guys. Sa amo ang amo o labasero guys nga naghatag ni ini si Mr. and Mrs. Slim. Ang among talan-awon guys, sa Plans Baybayon guys, sa atong sudongon. Matod pa guys ang agukoy kuno makaon tinuod ba? Good morning guys. Pagkakaroon guys ni ako sa may Baybayon. Laing matang sa Baybayon guys, ako ang abutan. Ug nakita nako ning mga mananagat guys nga usa ni sa dagkong panagatan sa lungsod sa Valencia guys, ang tag-iya ni ini amo ang labasero. Kajagkag ni guys. Usa ni sa nanghatag namo og kanang kalo sa mga mananagat. Ubay-ubay yung mga mananagat guys, mga mamalangrihay. Og wa ko kahibaw guys og ang tanan bagitagaan og kalo. Nitib nga kalo guys, pina-order jud mo nang dugay kay makaabot namo kay gi-order man di ay. Midasog ang isda diri sa Valencia guys, kanang ginganlag mangsi, mungaw og tanbantoy. Kay iyamang panahon karon guys, basta nga naarong padong na sa habagat, iya yung panahon nga pagpakuha karon sa isda. Nagpasalamat to ni guys kay dako kay katabang ni dinira sa among lungsod sa Valencia para sa mga konsumo sa bukid guys. Bubarato man ning maong isda, mao ni nga ikalipay po ni suban kung makakuha jud ning maong panagatan. So sa panahon sa timpugong guys, wala may karne, mao jud ni naka sulbad sa mga problema sa katawhan diri lungsod sa Valencia. Basta guys, ting bawod na bitaw muggawas jud ning maong isda, bawod og init. Pwersa na ganing init sa among lugar guys, kini yung mangsi maoy mo pasi tigbabaw sa amo ang Baybayon guys, mao na nga iya jurong season. Dili tanan na ay kajagkag guys, nga naman kajagkag ning panganagata, dili tanan ang naa ni ini. Maihap lang sa mga tudlo guys katong naay ikapamuhunan, mao ray makaangko ni ining panagata. Anhin na mo kuha guys ang amo ang mga paon. Daghang kayong mamalangrihay diri sa among lungsod guys. Anhin jud mo kuha og paon. Arang inita guys, tanawa ang kalangitan, arang tinawa. Buntag pa gani guys, lagiting ng kainit sa adlaw. Kani sila guys, silang giatangan ang duot ni ini kay do na may duot nga ni kuan ni akal. Mo na ilang giatang-atangan guys. Buntag pagsayo ara ng inita, alas 8 pa ni guys sa buntag.
Mahinumdum ko ning maong akasya guys. Akasya man ni siya sa una labong man ni kaadyo. Karon murag wa na kay dahon, murag wa kay ka-survive sukad itong bagyong Odette. Hinumdum ko guys nga kining maong punuan sa kahoy dinhi jud tungod ako ang igsoon sa kumbana guys nga tuwa sa Mindanao nga may taliwan na dito sa laing kalibutan dinhi jud ilang balay ani guys. So pa sila motabok sa Mindanao. Mao na nga makakita gani ko ng maong kahoy, mahinumdum ko sa mga igsoon nga ni pana na dito sa laing kalibutan. Basta mga memorable bitaw guys, mahinumdum ta sa usa ka dapit nga dako kayog bili nato sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Labi na gayud guys ug motaliwan na sa laing kalibutan. Mao na mahinumduman na ako ilang dapit ani guys. Ug ani yung punuan na sila ani ga balay guys. Niadtog Mindanao, ano nung kabalik og Bohol. Samtang naglingkod ko ani guys, nakakita ko ani mga agukoy. Nahinumdum lang ko sa una guys, tinghabagat. Matod pa sa kumbana, kung atay sudan, mahimo mga tag agukoy atong isuwa. Istorya ra gusto niya guys, pero matod pa sa uban tinuod kuno ng agukoy. Magbuho lang kuno ka anang bonbon. Alabi nagtaro, unja butangan kuno ni mga sapal sa kinagod nga lubi. Magtapok na kuno ni mga agukoy. Na guys, makita na to adlaw gani ni ang tinggo jud kuno agukoy magabi Mao na nga mas nindot pa kuno ning agukoy kaysa ubang mga kasag. Kay wa man ni haras, limpyo po kuno ni guys kay tos ilalo man sa yuta o sa bunbon. Mao na nga kinsay nakakaonan ninyo og agukoy. Comments lamang dire sa ako ang YouTube kay kung giunsan nyo pagluto guys, kaya ang ubang kasagaran jud ani kuno asunuban. Lami kuno kay kan iswa ning agukoy guys ba og tinuod ba. Wa pa ko ka experience ani guys. Pero nakakita jud ko nga daghan manguha ani. Wa man ta ko maka-attract ani guys, pero nahibuo man ko ba nga anong naamay mo take off de. Ala agukoy man di ay guys, naga duwa-duwa in town aning bunbon. Mangabkab sila guys. Arang lipaya guys sa ako ang bana. Labi na sa ako mga anak guys kaya nakadawat sila og pandong sa ilang ulo. Labi na makadlaw guys, tunog kaayo ko no, mas nakatabang kayo nila ning maong kalo. Muna nagpasalamat sila sa tag-iya ni ini og ingon man sa uban nga pakadawat guys. Ayo lamang pud kalain kay naapay panahon ani kay gi-order man god dili tanan pa makadawat ni ini. Nakita ninyo akong posisyon guys. Kini yung ubos na igsuon guys, doon ay gibati in town sa ihang ngipon o panahon sa kawarisma ni aragid taong kusod sa among kwarto. Wag yun taong ko makalakaw-lakaw guys, kay bawang pug lakaw. Niandar akong ngipon guys. Ambot kung sa giandaran ani. Nagpasalamat ko guys sa tambal
Sa tambal nga gihata guys, nga gi-offer. Salamat kaadyo sa tambal. Muni kupos-kupos jud ako ang ngipon guys. Kini sa kitang tag ngipon, gutom po kaadyo guys. Nya ni andar po akong kabuhi. Basta kay di gilalim ng sakitan ta sa ngipon. Guys, salamat sa inyong pagsilip guys sa akong video og ako nagpasalamat guys. Bye-bye.